palakpakan nato ang Ginoo Igsoon. Okay, sa sarili pa kumato sa kumensahe karon. Akong gahayo ang matag-usan, no? Palihog lang sa pagtandog sa mga kapadiya pag-usan. Okay? Ngayon nga salamat, Lord. Ikapituligad karon, no? Nga mensahe. Okay, so ang katapusan ng mensahe sa tuwang Ginoong Kristo, makita diyan sa Lucas 23. 46. Okay. Sa Lucas 23, versikulo 46, amin. Akong basahin igsoon sa 44 para gid masubay na to ang nahitabo ni ining mga butang. Sa mga alas 12 na sa udto, wala na masidlak ang adlaw. Ngit-ngit ang tibo kalibutan sulod sa 3 ka oras. Ang tabi sa templo na pitas gikan sa ibabaw paubos. Unya misinggit sa Jesus. Amahan, itugyan ko kanimo ang akong espiritu. Kumani ato nabugto ang iyang gininhawa. Sa mga panalangin kang igsoon ang pulong sa Dios nga ato karon nga nadungog. Ang atong taon gikan sa sinudanan, gikan sa una hangtod ika-unong mga pangulong ni Jesus Christ. Nangata sa punto karon nga sa wala pa siya mabugtui sa iyang gininhawa, doon na siya gitawag o pag-surrender nga naas Ginoo. Ang pangutana igsoon nato nga mga nagapangalangit karon sa Dios, nato nga mga nagsunod karon sa tugon sa Dios. Importante bagay nato ang pulong pag-surrender nga nas Ginoo. Ha? Amen ba? Kung atong sublion pag-usap gyud, o kung atong lantawon din si Jesus Christ, atong gituan nga si Jesus Christ Dios o sa samang gayon tao. But this very moment igsoon in his position as the Son of God, someone is greater. While in his nature as God, no one is greater. Ato ng taon ang iyong pagsampit sa Dios. Nagsampit sa ingon nga pinawhanon na pagsampit o pagtugyan ngadto sa amahan. Sa nung tayo igsoon, no, katong taon sa mga unang nagapamulong gikan sa una matugpas pulo sa Dios gikan alas 9 sa buntag hantod sa 8 hantod pagkahapon kinsa may di kapuyon ana unya kung ilansang ka diha sa cross kinsa may di nimo batigaw kapoy ana di lang kay kapoy katong mga sakit katong mga sama diha kung maigog sa adlaw grabe kaayo ka sakit ug kapoy. So dining panahon sa atong makita that even Jesus Christ, sa wala pa siya muabot sa punto nga hapit na siya mamatay, o punto nga kanabang nagsakripisyo siya, he is always, doon na siya ay submission, doon na siya ay pagsubmitar sa Diyos, kabubuton sa Diyos, and even in a single moment igsoon, walay kahian ang iyang pagpakita o pagtugyan ng Diyos sa mahal. No? Ang pinakahindot lang yung nato nga makita sa kinabuhi ni Jesus Christ. But kaysa panahon na naan siya sa tag-ungong na siya sa kamatayon, wag yun na usap ang iyang pagsunod sa amahan, pagtugyan sa iyang kaugalingon nato sa amahan tungod kay kanunay siyang nagatuman o nagasunod ngadto sa kabubuton sa amahan. That is why karon igsoon makita nato how Jesus Christ submissively ginatugyan kininiya ngadto sa amahan even sa mga sacrifices nga iyang ihaguman. Kung atong lantawon igsoon makita nato diri nga gibuhat kini ni Jesus Christ alang sa ikaayo natong mga tao. No? Nabiyang kinsa na tang klases pagkatao nga buhatan sa Dios usama ning mga klases buhat never na siya agamayin sa Ginoo. At least makadawat ta og kaayuhan ngadto sa Dios.
Doon tayo usa ka istorya igsuon. Ako ini siyang na-share sa time sa mga worship. I don't know kung nakabalo ba mo ani nga mga worship, aning mga story igsuon. Dili usa ka scientist nga naglakaw siya nga na sa dalan. O siyang paglakaw igsoon, nakakita siya og daghan kay mga garden. O sa iyang paglakaw dito igsoon, nakakita siya og kalabasa. Garden nga kalabasa. O nakakita siya watermelon. Mingon siya dito. Kining Ginoo, di gyud ingon siya God of order. Apan in order man lagi ni nganuman. Tanawar ko ni kalabasa, no dako kay siya bunga pero ngayon gikutayan baling gamaya kayo. Kini pang watermelon, nakita siya dako kay bunga ni watermelon ya. Kani gikutayan sa watermelon, dako kayo gamaya kayo sa kanang iyang gikutayan ba? Una nakita ko sa rambutan. Paglantaw sa rambutan, tanawa, ingon manggod God of order, but dili man lagi. Kani rambutan dako kayo kahoy pero gagmay kay bunga. Mayas bunga. Iya gi-question ang Ginoo. Sa pagpadayon ng paglakaw igsoon ni pahulay siya silalong sa kasya. Pagpahulay ni igsoon wa damhang ang iyang nawong nataktakan sa bunga sa kasya. Mitindog siya o mingon siya pagka maayo gyud sa Ginoo. Dili gyud ay disorder ang iyang pagbuhat. Kaya naman kung ang bunga sa kalabasa o watermelon ay nataktak ato pagkanggubaan sa Panginoon. So, ang tanan ng gibuhat sa Dios para gid na sa ikaayo nato nga mga tao. Amen ba? Amen. So, diyan tayo mahigsa makita nato sa time nga naghingalo na siya, gamay na lang kayo sa kinabuhi, kapoy na kayo tanan. Iyang giingnan nito. Amahan ko sa inyo mga kamot, akong itugyan ang akong espiritu. Application sa matagusan nato kakinabuhi. Kinahanglan nga always nato gyud i-surrender ang atong kinabuhi nga sa Ginoo. Karon igsoon daghan kayo mga ni-surrender pero dili sa Ginoo. Sa ato karong henerasyon daghan kayo mga surrender dili gumikan kay nagasunod sa Ginoo. Ang uban surrender kung kay nagbuhat og dili mga maayo. So nato mga nakasabot, nato mga nakasunod sa mga pagsakripisyo sa Dios, kinahanglan hagito nato ang atong kaugalingon. Nga matod pa sa mga nangani, sa mga unang nipaabot sa mga mensahe, kinahanglan dili ta muhunong sa mga unsalaman igsoon kung doon na kayo mga kabugat. Kinahanglan kung doon na kayo makabugaton, kinahanglan i-surrender nato sa Ginoo dili sa bisan unsang mga butanga. Sa maragod sa kinabuhi ni Esteban sa Acts chapter 7, sa iyang pagsunod ngadto sa Dios, sa iyang sunod sa kabubuton sa Dios igsoon, gibato siya sa gawas. Antod nga miabot sa punto nga kanang kalamat yun sa mingon siya, Ginoong Hesus sa imong makamot itugyan ako espiritu. Bisan igsuon kung nagkagidlay na ka tungod sa mong pagpangalangit sa Ginoo, kanang ngayon na to nga isurrender ang tanan nato sa Dios. Amen? Di nato pagkasaligan, kung kinsa may atong gisaligan karon nga atong surrenderan, igsoon mapakyas ng gyud ta. Kay ang tao nga adunay pag-surrender sa Dios, igsoon ang Biblia nagaingon, di gid ka makabaton og kapakyasan. Hallelujah. Sama sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo diri. Bisan sa katapusan nga bahayon sa iyang kinabuhi, ginasurrender niya sa Dios, ginasubmit niya ang tanan. Ginapakita niya ang iyang kasing-kasing, ginapakita niya ang iyang mission, ginapakita niya ang iyang experience, ginapakita niya ang iyang love to show us nga kinahanglan pud sa atong kinabuhi magbatong taog sama niini. Igsoon dili sayon ang mga lagad sa Dios. Daghan ka igsoon nga ngayon matod pa tapuson sa imong kinabuhi. At ang labaw sa tanan igsoon kana magbaton ka og pag-surrender sa Dios. Igsoon kung doon na may angayan o dapat i-surrender sa imong kinabuhi karon, i-surrender nato ngadto sa Ginoo.
Siguro doon na pa yung mga butang nga wala pa nato mo surrender sa Dios. Igsoon ayaw i-surrender kung mabot na sa time nga kuan na ka, nagtinga na ka. No? Ayaw i-surrender kung ulahin na ang tanan. Kung dili igsoon karon, no? Kung dili may mga butang na dapat natong i-surrender sa Dios, ayaw na dili nato ni siya himuon nga i-keep nato kung dili ato na sige pagawas ug itugyan sa Ginoo. Because honest si Lord nga modawat nato ni anak. If we totally put honest kang mo surrender na to kaniya. Amen? Gikan sa unang apulong ngadto sa kapito, ako nagapanginaw tigsuon nga dili lamang kutob karon nato mahinumduman, dili lamang kutob karon nga mga kaygayonan nato ato nga mabalik ang mga butang nga nabuhat ni Jesus Christ. Kung dili sa matag adlaw sa kung kinabuhi. Ikinabuhi nato ni mga butang nga igsoon. Ginamatason ang pulong sa Diyos karon ay no nga ang pulong sa Diyos padayon na itong magkapahinumdum sa matag-usan nato kinabuhi. Once again, hagit sa matag-usan nato sama sa gibuhat ni Jesus Christ nga pagtugyan siyang kinabuhi ngadto sa amahan. Gisuod niya igsoon ang tawhanon ang kinabuhi. Makikuban nato aron ipakita niya kanato igsoon ang mga pamaagi nga angayan sa natong sundot. Magampo ta. Salamat o Diyos sa kaygayonan nga imong ipaabot ka namo. Salamat Lord nga nahimo kang ihemplo. Adasan ko o Ginoo dili ka mayan nga buhat nga naapan gisunod nimo ang kabubuton. Gipakita nimo Ginoong Dios ang imong pagkaikaw. Aron may mo sundungon Ginoo samtang ani pa kami nini kalibutan. Ipakita nimo ang imong mga kasinatian. Kasing-kasing gugma Ginoong Dios buot nimong ipaabot sa matag-usan nimo Ginoo. Bisan pa man Ginoo ang pulong pag-surrender o Dios. Nga sa matag-usan mo ka man kinabuhi Ginoo, among ma-surrender ang tanan niya kanimo o Dios. Yes, Lord. Siguro adunay mga butang Lord nga di na mo kayang i-surrender apan Lord we do believe na wala kayong posible na kanimo. Doon may mga butang nga di lisod para na mo Ginoo nisubuan. Pagtudloy kami Ginoong Diyos sa pagtugyan nga kanimo. Salamat Lord. Ibisan pa man Ginoo dining tanan ng mga nahitabo. Gibuhat mo ang tanan alang sa kaayuhan ng mga katawhan. Salamat Lord sa kaliwasan. Salamat Lord sa kapasinduan. Ginoo, deserve ka sa tanan ng pagpasigo mo. Not only today, Lord God, but always, Ginoo, sa mga kinabuhi. Kanamang tanan nga niya ka ng Ginoo Diyos. Dalagin ka sa way katapusan ang tanang pagpasigo mo, pagpasalamat para kanimo lamang. In the mighty name of Jesus Christ, we pray. Amen and amen.